Basi mangutana mo nga nung nakapula ko karon, no? Siguro sa sulod sa mga novena misa basi ako ra ang swerte nga nakapula, no? Tungod kay karon nga adlaw atong gisunod rasad ang liturgy of the day, karon kapistahan o paghandom sa kapistahan ni San Bernabe. Siya usa sa mga unang mga disipulo nga giila sa atong simbahan gani ang atong mga prayers na kabutang og sa apostol, bisan kung dili siya apil sa 12 nga apostoles, pero tungod kay gipadala, usa siya sa mga gipadala kuyog ni Pablo sa mga pagmisyon, pagsangyaw sa maayong balita, mao na nga giila siya sa simbahan o apostol. Pula tungod kay siya nahimong martir. Diha sa iyang pagsangyaw, paghalad, pagkamanggihatagon sa iyang kinabuhi. Di lang pagkamanggihatagon kundili madasigon nga mipuyo, nagmatinumanon, nagmatinud-anon, sumala sa ilang pag-ila kang Jesus. Nining ikalima nga novena misa, nindot kayo ang atong tema nga pamalandungan. Tin gihulagway si Maria, atong inahan sa kanunayng panabang nga modelo sa pagkamadasigong pagkamanggihatagon, no? So duha na ka nindot nga kinaiya nga gipakita ni Maria, no? Madasigon o manggihatagon nga atong gisumpay. Madasigong pagkamanggihatagon, no? Naay pagkamanggihatagon nga dili madasigon. Si San Pablo sa iyang sulat sa ikaduhang sulat sa taga-Korinto, aduna siya'y paghulagway sa pagkamanggihatagon nga malipayon, no? The cheerful giver, no? Din maingon siya, busa madagusa muhatag sumala sa iyang gusto, no? Sa English nindot siya kay according to the heart, no? Gi-translate sa Bisaya o gusto, no? Pero mas nindot do according sa kinasing-kasing, no? Nga walay pagbagot-bot ni paghuna-una nga siya gipugos kay ang Ginoo nahigugma sa malipayon nga naghatag. God loves a cheerful giver. Muna nga unya sa kolekta mapahiyumon ta bisan sumala sa kinasing-kasing, no? The quality is in the heart, wala sa amount. Pero basi migan si Father Jojo, bahala nagmagubagot-bot basta dako. Kay para sa so okay ra magbagot-bot basta dako. Pero ang Dios nakabalo kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Kay bisan kung unsa ka diyutay, kung kini kasing-kasing, malipayon ang Dios. Gani diha sa atong unang pagbasa, di ba, usa na lang kakumkum nga arena nya
niingon pa tong byuda sa dihang nangayo si Elias og pagkaon, nga usa na lang ka kumkum niya ang huna-huna niya tong byuda nga iya kini siyang lutuon, ipakaon sa iyang anak o kanon nila sa dili pa sila mamatay. Tungod kay sayod ang byuda nga wala nagi makaon, ya El Nino pa man to. Dili pa La Nina, wala pa ulan. Mo nga si Elias miingon nga tagai lamang ko, unahi ko paghimo og torta niya sa pagsalig sa usa ka byuda nga usa na lang ka kumkum ang arena nga nabilin, pero mi gahin pa sigurado nga malipayon nga pagkamanggihatagon, no? Ang gipakita sa byuda mo na nga mibalos ang Dios nga hangtod ni balik ang ulan, ang usa ka kumkum wala nahurot. So inana ang grasya nga mubalik bisan kung diutay ra ang atong makaya, basta kinasing-kasing nga paghatag. Mapahiyumon nga paghatag, no? Kay kung mapahiyumon ka, murag puno ka sa kadasig diya sa pagkamanggihatagon o diya sa paghalad. Kanina, samtang nagplastar mi sa entrance, na inikuhit sa lektor, no? Katong nagdala si ate, no? Sa nagdalaan ning iba. Nakadumdum pagate kung sa itong may nikuhit sa imo. Nganong mapahiyumon man ka, no? Siguro sa ate nakita nga mapahiyumon nga nagpila, no? Dito, no? Nganong mapahiyumon man ka, ya wala, ambot kung dito bag. Di ako gusto ko mutubag. Pero wala na lang, no? Ngayon ko, dito na lang sa akong humiliya, mutubag ko. Nga ako taing nun, mao man ang atong tema, no? Madasigon nga pagkamanggihatago, no? Kanang musimbata, kanang tagsatagsa nato ka paggahin o panahon, no? Kung unsa ang atong mga tulubagon, usa na ka expression sa atong pagkamanggihatagon, no? Mabitaw nga na ay 3 T's, no? Time, talent, treasures, no? Kung wala ta sa talent, basin nata sa time, o wala tay time, okay ra way time, okay ra way talent, basta na ay treasure. Kay para sa simbahan, no? Pero nindot yun nga natay time, napatay talent, napatay treasure, nga dako-dako. Ya mapahiyumon pag yun, madasigon pag yun. Ilabi na kung matidod-anon ta sa atong pag-ila, sa atong mahal nga inahan, isip atong patrona, inahan sa kanunay panabang. Sigurado daghan tay mga gipangayo sa atong inahan, no? Swerte mo kaya ang inyong patrona sa kanunay panabang. Ningon sila, maubitaw ta mga anak sa kanunay pangayo. Niya kung mangayo ta, dapat share, no? Kaya basi na ay answered prayers, no? Mga blessings nga pwede sa mahimong blessing para sa uban, sa pinaagi sa gasa nga gihatag kanato o sa inyo. Bisan unsa kagamay
kung kini kinasing-kasing nga gihatag nahigugma ang Dios, kahimutan sa Dios ang malipayon nga naghatag. Wala gibutang dito unsa kadako, basta the quality of giving. Kung kini anaa sa kasing-kasing, sigurado ang Dios nagmalipayon usab. Si Maria sa dihang iyang gihatag ang iyang pag-uyon sa diyang gibalita sa anghel sa iya ang plano sa Dios, bisan kung dili pa nasabtan ni Maria, pero tungod kay nagsalig siya sa gahom sa Dios nga ang tanan mahitabo, mao na nga bisag aduna siya'y mga pangutana unsaon manini pagkahitabo nga ako usa ka ulay. Apan kining mga pangutana ni Maria wala nahimong babag, no, sa iyang pagamadasigon nga paghatag sa iyang yes sa plano sa Dios. Ug ang tanan natuman sumala sa plano sa Dios tungod kay nagmanggihatagon si Maria. Mausab unta kana ang atong pamalandungan sa tagsa-tagsa sa unsang paagi kita nagmanggihatagon nga puno sa kadasig. Ana atay plano nga simbahan. Di ba nindot nga paminawon, no, nga kabahin ta tungod sa atong madasigon nga pagmanggihatagon nga natukod mapurma matapos ang simbahan nga mahimong puloy-anan sa atong pagdebosyon sa mahal nga inahan sa kanunayng panabang. Ug sigurado nga diha sa atong mga pag-ampo ihatag usab sa Dios kung unsa ang angay alang kanato. Kanang pagka-blessed, kanang blessing, aduna na siya'y responsibilidad. No? Nga kung kita makadawat og blessing to empower us to become a blessing also for others. Nga dunay plano ang Dios, nganong gitagaan ka o nganong na-blessed ka tungod kay mahimo kang blessing usab para sa katuyuan sa simbahan, para sa katuyuan o plano sa parokya. Ang atong mga martir naghalad sa ilang kaugalingon nga madasigon niya ang resulta mikaylap ang atong simbahang Kristiyano. Diha silang tagsa-tagsa ka mga pagsakripisyo. Niya mausab unta ka na ang anaa sa atong kasing-kasing. Andam ta sa pagsakripisyo tungod kay alang sa katumanan sa plano sa Dios. Kining pagsakripisyo usa kini ka pulong nga sagrado. Kay gikan kini siya sa duha ka Latin nga word, sacra o facere. So sa English, sacrifice. So duha ka Latin root words, sacra o facere. Unsa man ang sacra sa English, sacred.
ang factory, to make. Mao bitaw aduna tay word na factory. Gikan na siya sa pinulungan nga factory. So ang sacrifice gikan sa duha ka pulong nga Latin. Sacred and to make. So ang kahulugan sa sacrifice, to make us sacred. So ayaw mo pagbagot-bot kung magsakripisyo ta diya sa pagpangalagad o diya sa kung unsay mga giatubang nato mo. Mga responsibilidad, di ba? Magsakripisyo ang mga ginikanan para sa magsakripisyo pag-eskwela para sa mga kabatanunan tungod kay adunay gipangandoy nga matapos ang pagsakripisyo maoy dalan sa pagkabalaan kung kini nagpasabot og paningkamot. So to sacrifice is a way to make us holy. Diha sa atong pagkamanggihatagon nga madasigon, sigurado aduna na siya elemento sa sakripisyo. Kanang muhatag ta nga kinasing-kasing, di ba kamauta mo hunahuna unsay mga priorities nga naatay isakripisyo tungod kay naatay mas tagaan o priority. So diha makita ang asa ang imong pagsakripisyo niya kung ang katuyuan para sa Ginoo kiniusa ka pamaagi sa pagkinabuhi nga balaan. Ug mauna ang pagkamodelo ni Maria sa iyang madasigon nga pagkamanggihatagon. Andam siya muhalad musakripisyo kay kini nakapabalaan kaniya. Ug mausab unda kini ang makapabalaan kanato tungod kay aduna tay mga pagsakripisyo nga walay pagbagot-bot, wala magunahuna nga napugos. Si San Pablo nagkanayon, God loves a cheerful giver. So bisag lisod pero mapahiyumon ang Dios magmalipayon hinaot paunta.